Unsa? Unsa ang atong magama? Unsa? Unsa ang atong makuha? Unsa? Unsay matabang ni inis atua sa kining gitawag natong sining ubanan sa diwa ug damdamin. Karon mga higala, ako paminawa kung unsay tumong ni ining higayuna nganong gipasundayagman kining sining ubanan sa diwa ug damdamin. Sining kahayag nga nagagikan sa kahilom, nagapukaw sa kasing-kasing sa mga laraw ug sa mga awit, nagpasundayag sa kalipay, sa kasakit ug sa paglaom. Diwa. Ang kultura sa diwa usang hakit sa kahimtang. Nagapabilin nga tinuod sa kalibutan sa mga tunong nga naghatag og kahulugan, nagpahimakas sa mga damgo sa tanan. Ang paleta sa kolor gadalas kanindot. Ang papel gabit-bit ug sigilanon. Ang diwa ug damdamin nagtagik sa tungkalag, nagdala sa kahayag, kalipay o kasakit. Ani ng sining di na mahuno nga pag-awit. Sa tibuok katawhan magahari ang diwa ug damdamin magapuyo sa hangin. Thank you, participant. Lolo. Ayan ako sugdan ng akong piyesa. Nalang ko'y pangutana sa inyo ha. O kung para sa inyo ha, unsang pinakaayos na sining. Kana bang pagbuhat o klase-klaseng mga dibuho nga nakasimbolo sa atong pagka-Pilipino o kanang pagkuha sa tono sa pagkanta nga makapatindog o balahibo o kanang pagkiay sa lawas nga ganahan kay tan-aw ang ubang tao. So, para sa inyo ha, unsang pinakaayos nga sining? Kay ako ang pangutanon, ang tubag sa pinakaayos nga sining kay wala ana akong gibang istorya. Kaya ang pinakaayos na sining para sa kuha kay kita. Walay mas mulabaw sa sining na binuhat niya. Kahayag gikan sa adlaw, tubig gikan sa ulan, ug hangin gikan sa mga punuan. Isda sa kadagatan, hayop sa kabukiran, ug langgam sa kahanginan. O kita, tao, na pinaka-espesyal nga sining sa atong amahan. Kita ang sining na makadungog, makastorya, makakitaw, makalihok. Labaw sa tanan, magkasinabot. Gusto dapat tani pagkaampingan. Dili tani angay abusaran, kay kita ang pinakaayos nga sining aning kalibutan. Kita ang sining nga nailain-lain respeto sa talento. Naiuban di makakita, pero giatagag kabugnaw sa tingog para makakanta. Kay kita ang sining nga nailain-lain respeto sa talento. Naiuban di makatingog, pero giatagag kahumok sa lawas para makasayaw. Kay kita ang sining nga nailain-lain respeto sa talento. Naiuban di makadungog, pero giatagag mga kamot para makabuhat o klase-klaseng mga ayos nga dibuho. Kay kita ang sining nga nailain-lain aspeto sa talento. Naiuban way mga kamot o way mga tiil. Pero giatagag talento para magpalipay sa usag katao. Kita ang buhing sining. Kita ang sining nga nagahatag o kinabuhi sa ubang sining. Kita ang sining nga dapat mag-aamping sa ubang sining. Kay kita ang pinakaayos nga sining ug siya ang pinakamaayong nga arkitekto nga sa ato nagdisenyo. Mantakawon. Ikaw, kumusta mantakawon? Ikaw nga naka-yellow, kumusta mantakawon? Kamong tanan, kumusta man mo karon? Ang mga matangis nga ngisi, ana ako pagihapon, kasuanan, kasakit ug kagool, kasalanan, kapakyasan ug katapol. Usahay, masulukon ng atong dagway, tungod sa daghang pagsuway. Usahay mabatit ang kabugat sa palibot tungod sa mga panghitabo nga maot.
Usahay, kita daw muwad anong paglaom tungod sa mga adlaw dag-o. Apan, adunay halapat nga kapunaw-punawan sa imahinasyon nga wala mo pa masaksihan. Alin nga, lupagon taning kalibutan nga gimugna-mugna sa atong alimpatakan. Bukikiang huna-huna mo o imong mga mata o ang kaanyag ng mga binuhat. Saksihan ta. Saksihan tang mga pag-arte. Ang mga paghilak sabay sa pag-atras o pag-abante. Ang kasing-kasing tadaw mo kumuton tungod sa bida na gitaog-daog sa daghang higayon. Pakpakan tang mga sayaw o kumpas sa mga kamot. Nga sa matag labdik, kita daw mahimuot, makaambak o makakantatag, wala lang sa atong buot. Tungod sa bugnaw tingog sa nawong makawag kunod. Ang mga larawan nga minugna ning mga tudlo, kita mahibong ug makaingon. Nindot jud siya do ang matagtugpas sa papel, niining dikulog na tinta, puno sa gawas nga bahandi, niining huna-huna. Tungod niining lain-lain talento, ang kalibutan mahimong anindot kaayo. Ang kasing-kasintang puno sa kasunanan, makakaplag o kalipay o kahubayan. Maong sa kanunay atong pasalamatan, timanan o tipigan sa atong bughan. Kanunay tang hinumduman, kinigikan sa atong amahan. Sa katapusan, ibilin ko kaninyo kini, isunod sa kasing-kasing ninyo o tipigi. Ang pag-asenso sa huna-huna, may pag-asenso sa magmumugna. Magmumugna ni Mais Iliagono. Maayong adlaw mga higala ug mga igsoon ko diha ni Kristo. Tuguti ako nga magpailakan ninyo. Ako usa ka estudyante nga gikan sa selo nga maghatag og balak nga puno sa pagtuo. Mga higala, ang arte suga sa kasing-kasing naghatag og ilang buhi, nagpaanyag sa kagahapon ug naglamdag sa umaabot. Paagi sa pintal, awit ug sayaw nga halandumon, ang mga kabatanunan nakakaplag silang tinuod nga damgong tukuron. Sa hulagway sa kinabuhi nga ilang gibuhat, makita ang kasakit, kalipay ug paglaom nga ilang giaswat. Ang arte dili lang kalipay, kundi kasinatian nga laom nga nagbago sa ilang panglantaw ug nagdala sa kaugmaon nga maambon. Ang sining usa ka lingkuranan sa ilang hunahuna, dapit din sila makahimong ilang kaugalingong storya. Sa entablado nga dili sirado mahimugso ang ilang tingog nga wala sa dili sa pagtuo. Ang arte dili lang kalipay o kalingawan, kundi usabod ka paagi o paglambo sa tanan. Pusa, mga kabatanunan, ako nagahangyo kaninyo nga buhata ang inyong makaya, kutob sa tumoy-tumoy sa inyong dugo. Kita, ang artista o modelo sa bagong panahon, puno nato ang kalibutan sa maanindot o maayong buhat o buluhatonon. Sa dili pa nako tapuson kining balak nga mabulakon, maayong iligan sa tanan mga mahigugmaon o pagdayon lang ta mga halangdon. Higan mga higala, maayong iligan mga hinigugma. Maayo, iligan, higala, hinigugma. Sayran tang matamis ning mga pulunga. Apan, adunay kasubanan o kasakit. Tungod kay, tao lamang kita. Sama sa pagpadlo sa isog nga balod. Unsaon kayod nato pagsukakot. Ang atong mga tudlo o huna-huna, adunay gahom sa pagbugna. Sa mga larawan o imbensyon,
nga wa pa nato sukad makita. Saksihan tang mga buhat sa mga kamot, sa mga taong uyamot, uyamot man sa salapi, apan gaawas ang talento sama sa bahandi. Mga talento nining kabatanunan, ngadto sa atong katigulangan, susama sa naghaguros nga hangin, nga dili gayud magpugngan. Ang kaabundansya sa kaalam nga dili basta-basta, gikan sa dibuho, pagsayaw, pagkanta, mamahimo atong isangka, ipasundayag bisag asa. Panalaminan ta ang kaabundan niining atong kultura. Ang mga matag kolor nga makita sa atong mga mata, maoy napaila kung kinsa kita. Ning mga talento ta, himuon tang lungag ngadto sa masapsay nga buntag. Himuon tang pamando sa isog gabalod sa kasubanan. Himuon tang bikulo ang atong mga talento, alas sa pagdasi o pagpalipay sa mga tao. Ang mga talento, mga pag-arte, kinigayon importante sa atong pag-abante. Abante sa unang halangdon. Abante sa kasing-kasing nga mabungahon. Abante sa kulturang bandianon. Abante sa kabatanunang iligalon. Bikulo sa pag-abante ni Jermark Labasano. Og sugilanon sa kinabuhi. Kini akong kaagi mao'y hinungdan ga adunay sugilano nahimugso. Mga sugilano makapahimuot o makapasubo. Kansang kapakyasan bunga sa dili maayong kasinatian. Mga pagmahay, mga paghanduraw, mamahimong tipik sa mga nanglabay. Sa akong paghanduraw o sa akong pamalandong, ang akong kinabuhi sama sa isa ka musikang ikatandi. Adunay panahon na puno kini sa hudyaka, kamaya o kadaugan. Nga arayan na akong pasalamatan. Apan sa kanunay na puno ako sa daghang pangutana. Sa mga panahon na ako daghan kaayo og problema. Mga dagkong unos sama sa dagkong balod, ni kuso-kuso ni olod sa akong pagtuo. Hantod asa taman kini akong mahiaguman o Ginoo. Pero sa kanunay, dako kayo kong pagsalig o pagtuo sa kaligon sa akong hunahuna o disposisyon. Matagamtaman nako ang kadaugan. Luyusab sa mga panganod, mobilisyo ang kahayag o ang paglaom. Ang kini mga pagsulay, lumalabay lamang. O adunay kahayag, naghipi, musiga, budanag sa nakagidlay kong kinabuhi. Sa kanunay, naa ang kanindot, kaya ang tanan mamahimong sukaran. Mamahimo kining awit o sugilanon sa mga pelikula, sa mga teleserye, mamahimong usa ka ehemplo. Ang kinabuhi, dili puro lami. Pusa sa katapusan, ako moingon. Dasig og lahutay lang igsuon.